Maayong hapon mga higala, gapaminaw kamo karon sa unang edisyon sa Lambo Jazz. Dalit kini kaninyo sa Philippine Information Agency 10, kauban ang DXIM Radyo ng Bayan Cagayan de Oro sa Philippine Broadcasting Service aron sa paghatag og impormasyon, balita ug kalambuan dinhi sa Northern Mindanao. Ako si Retchie Paculba, ang inyong alagad sa kahanginan. Mag-uban kita sulod sa isa ka oras kada Biyernes, alas 4 ngadto na sa alas 5 sa hapon. Mga higala, espesyal ang atong panag-uban karong adlawa kay dili lamang ninyo mabati o mapaminaw ang mga nagkalain-laing hilisgutanan sa mga probinsya sa Northern Mindanao kay inyong masundan usab ang paglagda sa atong mga tinahod nga mamumuno gikan sa Philippine Information Agency 10 si Secretary Sunny Coloma o Director General Jose Mari Okinyena. O gikan sa Philippine Broadcasting Service si Director Tito Cruz para sa Memorandum of Agreement aron regular na nato nga madungog ang Lambo Jazz. Aron masabtan ninyo ang Lambo Jazz, ang tumong niini ug laraw sa pagmugna niini, kauban nato karon si Regional Director Thelma Oliver sa Philippine Information Agency. Maayong hapon kanimo, ma'am. Maayong hapon po sa atong taga-paminaw. Karon ang pagmugna sa Lambo Jazz ay nagsugod sa pangandoy o paninguha sa Philippine Information Agency 10 o sa Philippine Broadcasting Service, Radyo ng Bayan, diri sa Cagayan de Oro. Nga mapadangat sa atong mga kaigsuunan dinhi sa Northern Mindanao ang mga maayong balita o mga kasayuran nga makatabang sa atong panginabuhi. Unsa man kini mga impormasyon bahin sa mga proyekto o programa sa atong kagamhanan nga makatabang ug dako sa atong pang-araw-araw, pang-adlaw-adlaw na panginabuhi. Aduna pud kita kapares nga giingon ni Richie na naatay mga balita nga gikan sa atong mga probinsya sa Bukidnon, sa Camiguin, sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, Misamis Oriental o Misamis Occidental. So, ang importante lang makibaluta kung unsa kining mga impormasyon para makatabang sa ato sa perbi sa atong panginabuhi at ma-improve ang atong adlaw-adlaw ang kinabuhi. Sa mga sumusunod na mga Biyernes o alas 4 hangtod sa alas 5, siguruha gayod nga maminaw kamo sa Lambo Jazz. Maukad to ang kanang laraw sa ato ang sa Philippine Information Agency sa pagmugna ni ining Lambo Jazz. Ug karon, madungog nato ang mga balita sa Northern Mindanao, kauban ang atong mga higala sa Philippine Information Agency 10 ug uban usab sa DXRG Radyo ng Bayan Hingoog. Para sa balita gikan sa Cagayan de Oro sa Green Narration, ania si Jory Valcorza. Maayong hapon sa inyong Miss Jury, sa imong balita alang sa Green Narration para gikan sa Climate Change Commission. O karon, madungog usab nato ang atong isa kakauban nga maghatag usab og mga balita og mga updates kabahin sa mga kalambuan sa Northern Mindanao, particular na sa Hingoog City. So,
no, mao ka tuong iya, kaninga atong programa sa Lambo Jess, mapaminaw nato ni siya matag alas 4 hangtod na sa alas 5 sa hapon. So, dili lang ang mga balita gikan sa Philippine Information Agency 10 ang inyong madungog na asabutay kitay mga report gikan sa DXRG, Radyo ng Bayan sa Hingoog. So, katong mga tigpaminaw nato nga naa sa Hingoog, pwede kaayo nato nga mapaminaw ang inyong mga updates o balita dinhi sa Lambo Jess. Okay, no? So, daghang kayong salamat sa inyohang pagpaambit sa amo ang imbitasyon, labi na sa ato ang station manager sa DXRG Radyo ng Bayan Hingoog, si Ma'am Merly Ledesma, ug naapad usab si Sir Tito Cruz diri sa ato ang istasyon. So karon ato nang ihatag ang atong report gikan sa DXRG Radyo ng Bayan Hingoog. Gigi Calvo Pasok. Mayong hapon sa tanan. Ang paghimong koordinasa sa mga mag-uuman sa palay o dahatong na anahat ng sa National Food Authority o NFSA o balikan sa diyan ng palay sa panahon ng tinganin. Sa Pilisan ay sudan na doon sa Ipinsenter sa Local Fire Monitoring Council upan sa NFSA o PCIB sa Oriental. Tinitungod kay mapalit ang NFSA sa palay sa presyo na may sama sa mga traders. Ipisugit usap sa NFA ang pagpalukan sa business license at ang mga mabalitay sa palay gikan sa line tugan. Matod pa nga rin sa mukita ng Hingoog, sinanglan ang haro sa pinibalitya sa Hingoog aron mapahibuklan sila sa mga sumuson. Ibutyag ni Mr. Jose Lumanta sa NFA Cagayan de Oro na dinitinig ito kaya doon na may ubigan din sa dakbayan sa mga butang doon sa bagong building sa Bureau of Fire sa Mercado Avenue. Samtang doon ay napulog-pulog ang mga rice traders ang namalitya ang ilang high rice kung ayon 45 rice sa presyo na 33 hanggang sa 47 pesos matang kilo. Mausap ko niya ang ibot siya sa sila ni Norma Garcido ng Sir Boy Sarabi sa Local Price Monitoring Council dinin sa dakbayan sa Hingoog at ang sa minimum price monitoring sa miaging at daw diyan sa Mercado Publico. Ngayon ang mga bugas sa naa sa 27 pesos lamang ngayon ang presyo basis sa bisubay sa NFA na maulitinugan unit. Ang price monitoring ni Limo uban sa taga-NFA ni Samis Oriental at PCIB Samis Oriental alayon sa mga nagawad na reklamo sa katawan na mahal ang bugas sa dakbayan. Alang sa PCS Radyo ng Bayan, si Gilomar Calvo ng DSRC Info, konektado ka. Naghang salamat sa imo, Ma'am Gigi, no? So, mao ka to ang ato ang updates, balita, gikan sa DXRG Radyo ng Bayan, Hingoog. O mga igsuon, dako kaayo ang atong pasalamat. Nagiubanan kita karon ni Director Tito Cruz sa Philippine Broadcasting Service, labi na usab via phone patch ni Secretary Sani Coloma o Director General Jose Mari Okiniena sa Philippine Information Agency. O sa ato ang mao kini no ang atong pinakauna nga edisyon sa Lambo Diaz. So dako kayo tong pasalamat nga gasuporta gayud ang atong mamumuo gikan dirhi sa PBS og sa PIA. Og karon atong madungog ang usa ka mensahe gikan sa ato ang tinahod nga direktor sa Philippine Broadcasting Service, Director Tito Cruz. Maing hapon, sir. Maing hapon kaninyong tanan. Maing hapon sa tanan listeners sa DXIM. This is a dream come true, no? Pero before that, ingnon talang mga laom na kayo magbinisaya, halos di na ako kasabot. Kay 1976 pa ako sa Manila, but dili ko gato ng malimtan ni mo imong dila. Okay. Now, this is a dream come true because 3 years ago when I was appointed sa PBS, dugay na ako gusto nga mas stronger synergy between PIA and PBS for the purpose of our mandate of delivering development communications. No, because yun man ang atong mandato, these are the things that our people would want to hear. No, dili lang kay puro negative. Nalimta naman nato ang good news, puro na lang tan negative. No? So, the people should know that there are things, good things na nangyayari sa paligid around us that they ought to know. No? And it is our responsibility to be able to tell the people na despite the fact na naay mga negatives nga kahitabo, like recently na ibaming dire, but there are more good news than just that. So if people would know that there are a lot of better things to do and better things to help each other with, then I think ang paglambo
sa usa ka lugar mahitabo. Ayong salamat, sir. No, so, lawong pagyapon day ka magbisaya, sir. Di yun, malimtan ang ato ag yung native tongue, kibali. So, daghan kayong salamat. Mao ka to ang director sa Philippine Broadcasting Service, Tito Cruz. So, no, maing hapon again sa inyo ang mga higala. Kamuga paminaw karon sa Lambo, yes, dalit kaninyo sa Philippine Information Agency 10. Uban usab sa DXIM, Radyo ng Bayan, Cagayan de Oro. Og naapod ka uban nato karon sa atong stasyon, sa atong tunghaan karon si Station Manager Ditas Gualberto, si DXRG Radyo ng Bayan Hingoog, Station Manager Merly Ledesma, og ang ato ang Director, Regional Director sa Philippine Information Agency 10, si Director Thelma B. Oliver, og si Sir Tito Cruz nga atong nadungog kaganina. Naapod atong kauban karon si Ma'am Tess Superioridad Baloyos gikan sa DOST Guapa Kaayo. Ana usab si Sir Rudy Mendoza ang atong photographer og kuan sa video sa Philippine Information Agency. Naa usab si Sir Zener Dumaging og si Sir Romeo James Halley Pakulba sa Philippine Information Agency. Kauban pod nato karon ang mga staff diri sa DXIM Radyo ng Bayan. Apil na sad si Sir Bong Wilmer Carabanes nga nagpa-greet pod siya og maayong hapon sa tanan nga naminaw karon. Naapod si Miss Elaine Ratunil sa Philippine Information Agency. Apil na si Miss Apipa Bagumbaran ang ato ang InfoSend Manager sa Marawi o sa ARM nato no nga kuan kibali gaanhip ba diri siya ga opisina sa rehiyon Jess para sa mga updates diri sa rehiyon apil na pud sa ARM. So no mao nang ato ang mga kauban nga nagpaluyo ni ining programa nato sa Lambo Jess. So hinaot paunta nga maminaw mo perminte diri sa amo ang programa kani siya ang inyo madungog matag Biyernes alas 4 ngadto sa alas 5 sa hapon. Walay labot ang kanang katapusang Biyernes sa bulan kay ang lahi na pud nato na nga programa ang atong ituki. Mao na siya ang regular nato nga program every last Friday of the month mao ang rehiyon karon. So mao na siya ang ato ang programa sa Philippine Information Agency 10 madungog dinhi live sa DXIM Radyo ng Bayan Cagayan de Oro. Og sa ARC nato sa ang rehiyon karon madungog mabati pud kini og makita sa ato ang Parsat Cable TV Channel 29 kada Sabado alas 5 ngadto na sa alas 7 sa gabi. Og dako kaayo ang atong pasalamat no nga gitagaan kita sa higayon karon para ma-launch nato ang ato ang programa nga Lambo Jess. So karon sa dili pa madugay madungog nato ang isa ka mensahe gikan sa ato ang mga mamumuno gikan sa Philippine Information Agency, si Secretary Sunny Coloma og si Director General Jose Mari Okinyena. So kini sila nagasuporta og maayo sa ato ang programa labi na kining atong gimugna nga kwan. So karon sa dili pa nato maistorya o mapahimahinabi ang ato ang secretary sa PIA og sa ang atong Director General ato sang ihinabi karon si Station Manager sa DXIM Radyo ng Bayan Cagayan de Oro Ditas Gualberto. Maing hapon ma'am. Okay, daghang salamat kanimo Rech atong hulat-hulatan kay sa dili madugay madawat na nato ang mensahe nga ipaabot ka nato ni Secretary Sunny Coloma. Og sa atong mga tigpaminaw, paminaw nato karon ang mensahe gikan sa Philippine Information Agency Secretary Sunny Coloma.
Hello, yes. Thank you very much, sir, for your brief message. And yes, you do say that magpapatulog ito. Saksani, magandang hapon po sa iyo. Si Ditas Gualberto ito ng DXIM, Radyo ng Bayan, Cagayan de Oro. Sek, nandito ngayon sa loob ng aming studio ang ating Regional Director ng PIA Region 10, ang ating Director ng Philippine Broadcasting Service, si Director Tito G. Cruz, at kasama rin natin ang ating manager ng DXRG Radyo ng Bayan Hingoog City na si Merly Ledesma. And we are very happy, Sek, na nakapagbigay ka sa amin ng iyong mensahe sa aming programa for this afternoon. Narito, sir, ang pagbigay din ng mga salita sa iyo ni Director Telma. Sir, good afternoon. Magandang hapon, Telma. Maraming salamat sa support niyo, sir, para matuloy itong aming synergy ng dalawang ahensya na under sa PCOO. It is a dream come true nga, sir, na wherein pareho kami na the same desire na mapaabot namin sa mga tao dito sa Region 10, sa Northern Mindanao, ang mga achievements ng ating second administration. So maraming salamat ulit, sir. Maraming salamat din, sir, at mabuhay ang PIA Region 10. Sir, Sek, nandito rin si Director Tito G. Cruz na gusto ka rin makausap within sa program natin na Lambo Chess. Magandang hapon, Director Tito. Sek, magandang hapon po. Tulad ng sabi ni Telma, this is a dream come true. In fact, with you there, we would like to duplicate this program in all the other regions and provinces where there is a PIA, where there is a Rajin Nambayan. With your permission, Sek. Well, po, yung initiative niyan, maalala ng ating mga kababayan na noong nakarang halala ay inilungkot natin ng Maraming salamat, Sek. We were hoping you'd come over, but I know you're a very busy person. Marami tayong ginagawa sa Maynila. So, again, maraming salamat sa pagsuportang ito. And we assure you that there will be more paglambo development in other areas of the country together with PIA and PBS. Maraming salamat, Sek. Maraming salamat at pagbuhay ang bagong pagsusunan natin, DXIM, Radyo ng Bayan. Maraming salamat. Daghang salamat. Og mao kadto ang ato ang Secretary sa Philippine Information Agency, Sunny Coloma. Og sa dili madugay, madunggan nato karon ang usa ka mensahe na sab sa usa ka importante nga tao sa Philippine Information Agency, si Director General Jose Mari Okeniena. So no, sa dili pa nato siya madungog, ato sang hinabion karon ang station manager sa DXRG Radyo ng Bayan Hingoog, si Ma'am Merly Ladesma. Maying hapon kanimo, ma'am. Punpod og labi na sa nagpaminaw diha sa Hingoog og sa maabot ni naton Sibya, labi na pod sa Camiguin Province. Og ato di mga pangamusta sa mga graduates nato diha sa School on the Air sa National Nutrition Council nga nagadawat pod sa ilang mga certificates karong hapon, nabiyaan gyud ako. Kay naagad tay dako nga kalihukan diri kining Lambo Jazz. Actually, nakauban ako kaniadto ang kanhi director sa PIA, si Ma'am Olive Sudaria. Iya gining gipangandoy. Ang problema lang kay muragalison mi adto og mobility and then all the problema nga giabot adto, so nahimo na jong giingon ang dream come true, di ba? So samtang ato pong gipaabot ang sa PIA nga namunuan pod. So diha sa Hingoog, at least maka-contribute pod ta kay part man ta sa Northern Mindanao sa sulod sa Rion Jazz. So naa ang pagsukliay sa mga maayong balita kay lisod man kanunay ta og hisgot sa daotang balita, di ba? So at least na aning lambo sa mga kalambuan sulod sa Northern Mindanao. Og so mangi expect pod namo dirhi sa Lambo Jazz, ma'am, no, nga makapaminaw ang ato ang mga listeners sa
unsa ang mga kalambuan sa Hingoog City, labaw na nga bag-o pa pod ang inyohang fiesta, di ba dito ma'am? So bibo kayo, kumusta ba ang kuan nato dito ma'am atong selebrasyon sa Hingoog City? Among fiesta atong mga Mayo, among charter day atong Hulyo 23. Ah, oh, tama ma'am. Oh. Oh. Nato ba ka, sir? So, unsa itong mga kaliukan atong charter day, ma? Asa among charter day, sa ulog na mo, ang tinuig yun nga Kaliga Festival. So, programa ka na sa turismo hadiin. Doon na po yung mga eskwelahan nag-salmot sa ilahang pagsayaw, no? Nagitawag nila og binakwang, binakiuwang, ano, mga lihok kibali sa mananap ba manangayon sa Kaliga Festival na binakiulang, naapatoy unggoy, ay binakwang bina kwang uwang unggoy. Na may programa na binakwang? Wala. Kuan na siya, sir. Kana asayaw na siya sa nitibong higaunon. Pwede sample, so, ah, di ko kamao. Di ko kamao. Ay, marag, puro wala itong tiil. Actually, bago lang akong gibisitaan silang Merly, I came from Butuan last week at nanhingoog, yes, no? Mm. Tapos, that was the time na nainahitabo dari. So, gaduha-duha ko karoon, di na ako mamisita si Hingoog. Ikaw na namisita ko, nainahitabo sa ilang mayor. Lagi? Nadlock na yung ko. So, daghan kayong salamat, ma'am. No? So, ang mga turista, sa mga gusto mo bisita sa Hingoog, pwede kayo mumuanha labi na sa ilaha mga festivities. O karon, karong tungura, madungog nato ang Director General sa Philippine Information Agency, si Sir Jose Mari Okenyena. Maying hapon, sir. Sir, maayong hapon. Oo, si Dita Gualberto, sir, sa DXIM, Radyo ng Bayan, Cagayan de Oro. Live sa karon, sir, sa atong bagong programa, Lambo GS. Uba na to ang Philippine Information Agency Region 10. Sir, pangayoon na mo ang imong mensahe sa atong Lambo GS program. Ay hapon, Dita, kung salamat, no, sa gayon, no, share sa inyong time. Congratulations for the program. Daron lang sa nagpugong yung Lambo sa Jeff. Tama ba? Yes. Hello? Launching ni nato sir, Director General, sir, yes. Launching nato karong adlaw sa Lambo, yes. Okay. Great. Siguro yung my message na is for the Lambo Budget. First of all, I'm happy that I'm happy with the collaboration na kita nag-inabangay sa Radyo ng Bayan. No? And because of that, I know that we can inform more people and we can have more, kumbaga, in-depth yung ating information na may hatag sa mga tao. And sabi ko nga lagi, if we can inform, if we can inspire, we can inspire, maybe we can involve, you know, people in the community. Kaya, siguro as a mentor, first of all, congratulations. And I hope that this program will be able to reach a few people and get them inspired. Like, so we can be an example to the country. Yes, thank you very much, Director. Ang ating Regional Director ng PIA Region 10, si Ma'am Thelma Oliver, gusto po din mag-interact sa inyo. Hi, Ma'am Thelma. Hi, sir. Good afternoon. Good afternoon. Sir, salamat sa support pa at nakapag-launch na kami karon. Oo, madali lang kami nagka-tinabot si Ditas. So, dalira kayo nga. Anytime, get to move on. Well, siguro FYI din, akong asawa taga-Cagayan man. Anytime, pag itawag ang Cagayan ni Oro. Of course, Cagayan is a very special place in my heart. Kaya I'm also happy that this program has been launched. Yes, sir. Oo. Kasi this is a venue for us to really discuss ano ba yung nangyayari dito sa ating government. No, hindi lang puro ba di, and you are the winner of the good news, diba, sir?
Actually, ano eh, about ang na-advocate na when we deliver the news or when we deliver something to our country, siguro it's not just about giving them the true story, no, or the truth. Because that is a given. Of course, we have to give the truth. But at the same time, as being part of the media sector, I think it is also important that when you deliver the truth, no, about the news, you have to bear in mind also our responsibility to the listeners, especially young people. What do you expect from the kind of mindset na ang mga bata na magkaroon? Yeah. Puro bad news, may isa na muna-una, na wala na pag-aaral ng pinita. So, when you deliver the news, it has to be partnered with a sense of responsibility na quite effective sa young generation. At the same time, okay din yung mag-deliver to the good news before all the content that we have to give or share. Sinanglan mo na ba siya ganun makapalaw sa akong pag-apitin sa akong pag-apitin. Makapalaw siya, makasipin siya sa akong pagmamahal sa bahay. Kailangan niya ganun din. Hindi puro kita, hindi puro tanggal. Kailangan medyo educational, formative. So, I mean, that is formative, but formative din ang kanang content na ating delivery kay kung puro lang sa mga educational o mga ina na kung puro lang sa grow ang ating listeners. Puro na lang intriga, puro na lang nagdrama tayo. So, kung lang na ayon sa mga content na makapataan na ating pagkakas. Maraming salamat po. Ayon sa ayon. Direct Marie, makik-interact po dun sa kanimo ang atong director sa Philippine Broadcasting Service, si Director Tito G. Cruz. Of course. Bye, whether you like it or not. Good afternoon, bye. Good afternoon. Salamat ka, ayon. Congratulations. Formal man kay kakaroon, pautan-unta na ako kag nakabarong baka. And for the information of everybody, si DJ Marie, ang iyang sister-in-law, akong teacher's kindergarten ba, no? Ang dili, oh yes, ang ako si sister-in-law is married to them. Oo. Regards to the family and the family. Oo, gani. By the way, yung back ko, kahapon sa birthday sa aking father-in-law, paparoon parents sa, birthday pa. Ayan, makipapa na lang po ko. Happy birthday pa. Daga na lang kurat siguro ba yung Bisaya dahil kang dako po. Bisaya na ayo. Pero nakurat ko kanina gestorya mo ni Telma. Dili o bogan eh. Maroon sa Manila, ga-stretching pa ta. Pero nakurat ko kanina gestorya mo ni Telma. Abi na ako nakabarong ka kay formal kay kandid. Dili ko ato nga ingana kong gestorya. Lagi kayo kita god pag-istorya high sa Manila bitaw censored na lang kay sige mo lang tagkatawa sige lang tagkuan mag-istorya tag about ginamos bagoong saging ana bitaw buwad idudu bitaw bay yes. Correct, and I was listening to you kanina, you made mention about inspiration, but for us, on our side, to be able to inspire people, we have to doubly perspire for it. Right.
Yeah. Pero it's been a long time that you were able to be, you visited our studio in Manila. Dapat makasaka ka dito ba kay lahi na po dang itsura. Mura na kang naas coffee shop. I heard. Para sa mga atong listeners, kani good si Yusek and Director General Mari, kani adto nga siya sa opisina, musaka ni siya sa ako, mamahaw na siya, mangita siya buwad, mangita siya eggplant. Inga na siya ka, his feet is on the ground, kumbaga. Di ba ba? Umasiyo na nga itong mga kuan, inanglan dapat po ato. Correct. Correct. The more natural and normal you are, the better. Tama yung importante. Correct. Oh, pero sa atin dua ba, normal man ta? Lagi no comment, lagi kita rin ang duha. Wala, nagkang kapaminaw ba? Tipo kagayan man siguro kapaminaw sa atin dua karo, bro, taga-istorya sa kusina. Yes, that's true. Ang dili mamati, ang mamati ba'y maglambo, ang dili mamati, magkulambo. Maupod. Bye, I'll be back in Manila Monday, ay Sunday, so I'll see you on Monday para ang kontrata, kung bitbito na lang, para mo pirma po ka. Yan, oh sige, nanang ko'y nakita nga rito. Oh, bitbit naman ako ang original, so dalo na lang ako dyan. Mura taga istorya sa opisina lang, no? Kulang na lang kape. Precisely, that's the idea. Let's talk further about it when I get back to Manila. Your choice, my office or your office? O sige, sa akong kuksinan lang, kaya ay buwan. Okay, sige, bye. Thank you very much. To us. Yes, thank you, bye. Sige, thank you. Have a good day. Have a happy weekend. Bye-bye. Daghang salamat mao kadto ang atong Director General sa Philippine Information Agency, Jose Mari Okenyena. Daghan kaayong salamat sir sa inyuhan ni Secretary Sunny Coloma sa inyong pagsuporta sa atong bag-ong edisyon sa ato ang programang Lambo Jazz. Og sa karong tungura para mapamatuod ang pagtakda sa Lambo Jazz nga madungog dinhi sa DXIM Radyo ng Bayan Cagayan de Oro matag Biyernes alas 4 ngadto sa alas 5 sa hapon, lagdaan karon ni PBS Director Tito Cruz, inubanan ni Station Manager sa DXIM Radyo ng Bayan Cagayan de Oro Mercedes Gualberto og ni DXIM Radyo ng Bayan Hingoog si Ma'am Merly Ledesma og si ato ang director regional director sa Philippine Information Agency 10 si Ma'am Telma Oliver. So kamulo na nila karong gilagdaan ang sa atong mga tinahod ang memorandum of agreement og samtang gapirma sila pwede nato pug i-cite kung unsa ang sulod no sa ilahang MOA. So kani ang Memorandum of Agreement sa Philippine Broadcasting Service o sa Philippine Information Agency Region 10
para sa co-production sa programa nato nga Lambo Jazz nga madungog kada Biyernes alas 4 ngadto na sa alas 5 sa hapon dirhi lamang sa DXIM Radyo ng Bayan Cagayan de Oro. So kini nagpamatuod no nga ang PBS Philippine Broadcasting Service Bureau of Broadcast Services or PBS-BBS pinaagi sa Radyo ng Bayan Cagayan de Oro mag-og sa Philippine Information Agency 10 kung PIA 10 magkuani sila magtinabangay sa pag-integrate sa program para sa mga impormasyon kalambuan nga mga balita nga nagpresentar o nagpakita sa mga pulisiya, kalihukan o mga direksyon sa gobyerno o sa ato ang presidente, no, sa ato ang samtang kamulo nga administrasyon o ang pagpalambo sa pagpagdevelop sa public understanding o pagpasabot sa mga kalihukan, pulisiya o mga og support sa ato ang sa national rehiyon o sa barrio, apil na pod sa barangay nga level. So ang kaninga memorandum nga nagpamatuod nga ang both ang bureau og ang PIA nagkasinabot nga mag-co-produce og kanang sinima na nga radyo nga programa sa radyo nga madungog diri sa DXIM Radyo ng Bayan Cagayan de Oro. So sugod karon August 2, 2013 padulong na sa padulong na sa isa ka tuig nato nga pinag-uban mag-uban-uban kita maminaw mo kini maminaw mo karon sa Lambo Jazz matag Biyernes alas 4 ngadto sa alas 5 sa hapon. So daghan kaayong salamat no nga giubanan jud kita karon sa ato ang mga head sa PBS labi na sa Philippine Information Agency. No, naa si Ma'am Telma, naapod si Director Tito Cruz, naapod si Ma'am Merly Ladesma sa DXRG Radyo ng Bayan Hingoog, og si Ma'am Ditas Gualberto sa DXIM Radyo ng Bayan Cagayan de Oro. So, sa kanong tungura, nahuman na nila gilagdaan ang ato ang MOA or Memorandum of Agreement nga gapamatuod sa isa ka united nga desisyon nga mag ato nang itakna kada Biyernes sa hapon ang atong bagong programa nga Lambo Jazz. Og sa dili pa nato sa dili pa matapos ang ato ang edisyon karon no sa Lambo Jazz, atong paminaw ng isa ka balita nga mayong balita sa kalambuan gikan sa ato ang info center manager sa Bukidnon nga karon atong mapamati si Ma'am Ruby Leonora Balintol. May hapon, ma'am. May hapon niya kaninyo, Gigi o si Ayo. May hapon nung sa mga susinagong sistem daw. Hindi sa Pukitinon, sobra sa usagali ko sa mga residente ang nakapahimulot sa bayanihan para sa kapayapaan ng programa sa kasingaduan. Sinaupin sa ikre na magbarambal sa mga sitong o pagpangkot sa mismo maghahibala ng hindi sa sudad sa malay-balay. Si Army Lieutenant Colonel Astor Pinero, ang mga nangulo sa kalihukan, ngingon nga doon ay 1,299 sa mga residente ang nakabinsensyo o nagsertisyuan. Ang uban ng mga pasyente usap na kadawat sa libre nga tambal. Samtang ang mga kabataan, yatagan sa magsustansyang pagkaon, sinaagi sa feeding program. Sa iyang misahe, si Colonel Francisco Pabayo, ang brigade commander sa 43rd Brigade, ingon na extreme medical and dental na servisyo, tuyo aron mo uswag ang paninabuhi sa katawan. Iyon sa mga paagi, makabubusak ang kalinaw sa hapsay sa usa ka komunidad, inaagi sa prinsipyo nga ingon, kung walang labanan, lahat magsinabang. Ingon siya nga usapin sa mga kaiyukan na diyan ay, alang sa pagkaulog sa isa 40 na founding anniversary sa 2013 ang prinsipyo ng service ng 4th Infant Division sa Pilipinas, hindi sa Pilipinas, diin subay sa tingin sa program of city o professionalization sa armadong tutup ng sa magaligan at sindaduhan, isip-sip panalipod, ubot ang lima nga bayanihan para sa katayapaan. Diin na pagkikinusa o pagkinabangay,
na mukha sinagin sa tabang sa Malaybalay Government, Bukidnon Sugar Milling Company, Bukidnon Provincial Government, Bukidnon Pharmaceutical Cooperative Growth Pharmacy, Bukidnon sa Barangay County o sa Tumpong, sa Malaybalay o mga pribadong sektor, buguban pa ng mga ehensya sa kagamhanan. Alang sa Dampo CF, Siniseru ni Leonora Basisoy, Philippine Information Agency, Bukidnon. Ruby? Okay. Oo, istoryahon ka sa atong director sa Philippine Broadcasting Service, si Director Tito G. Cruz. Okay. Ruby, may hapon. May hapon, sir. Gusto ka bubalhin sa PBS? Paminaw. Kamusta ang bukid nun? Oh, malinaw ang hapon din, sir. Morning, na-dunay media coverage na ito ngayon. Kalihukan sa isa 40 nga founding anniversary din sa 4th Brigade Philippine Army. Oh. So, dati na ang mga nangalipay ang ilang pag-hatag o servisyo. Oh, busa, gusto na ako kaistoryahan kay ipaabot po na ako akong pag-greet o happy anniversary kang Colonel Buboy Pabayo. He's a good friend of mine. Oo. One year ahead man ko ana siya, Xavier. Oo, nakita niya itong inauguration sa bagong mayor, but that was it. We talked on the phone. Wala man siya kadtuan itong among workshop. But please extend my warmest congratulations and happy anniversary to the 403rd Brigade. Ay, okay. Pero, Ethan, ang tanong ko sa ato, kaya nagtabang ko no si Director Cruz pagkuha nila sa production sa kasulitang bayanihan para sa kapayapaan na na kasulitang para si Sarah ang nagkuha ng kanilang ato production daw. Okay? Ayun, nakachismis naman ako. Ayun ako. Oh, ay palihog ko, ipalihog ko greet kang Buboy, kang Colonel Buboy Pabayo. Ha? Okay, sir. Okay, thank you, Ruby. And have a good day. Okay, take care. Thank you, bye-bye. Mokadto ang atong balita gikan sa ato ang kauban no sa Philippine Information Agency Bukidnon. Mokadto siya ato ang InfoSen manager kung naamoy sa ato ang mga kauban sa ahensya sa gobyerno, kung naamoy mga announcements, naamoy mga kalihukan nga gusto nga ipaabot sa ato ang mga tigpaminaw, pwede kaayo mo mag mga mutap sa amo at dirhi sa Lambo Jess. O karong hapon na, ato pong madungog ang usa ka pahimagno gikan sa Department of Social Welfare and Development, gikan sa ato ang kauban sa Philippine Information Agency, Apipa Bagumpa. May hapon sa inyo, ma'am. May hapon, Ricky. Dito si Karol sa mga tinagyanan sa National Budget Management Office by NCMO, the NSW Central Office, ang pagpatuman sa pansawit pamilyang Filipino program sa lalawigan sa Lanao del Norte. Sunod sa usa ka semana, Bukod at Sundoni, susiwon sa mga taga-LPNO, iunsa sa DSW District Office ang pagpatuman sa pansawit pamilya, ilabi na ang nagsalanyain ng sistema ng inig. Ibaluan ang silang kuban sa prinsip ang programa silang kuban sa prinsip sa regular management, compliance verification, pagbibang progress. Susiwan so, usap sa NCNO ang kuhintang sa pagkatuman sa social marketing unit, supply side assessment, o kuban pang component sa programa. Ang lungsod sa lalawigan, sa lala o sa salvador, sa maong lalawigan, ang napiling masusibon sa uluhan. Sa laing balita, sa usap sa DSWP, field office 10, ang search for exemplary pansawit pamilya sa 2013 aron mapagsigunggan ang beneficiary bata sa pansawit pamilyang Pilipino program sa region. Karong Agosto 9, ipahigayon ang preventive elimination sa lima kalalawigan sa Amihanang Mindanao. Tumong sa kulukan na mailaog na pagsigunggan ang beneficiary bata na nag-edad ng share ng 12 anos, nadako ang iyang napaambit sa komunidad, tumahan, simbahan at iba pa. Ang nagaog sa provincial elimination, mao ang mamahimong representante sa lalawigan sa ipahigayon na regional elimination isa ka semana humayon sa provincial elimination. Alang sa Lambuset at iba pagumbaran, media ng bayan, daghang salamat. Daghang salamat sa inyo, Mama.
Daghang salamat og maukad to ang ato ang balita og pahimagno gikan sa Department of Social Welfare and Development pinaagi sa atong kauban si Miss Apipa Bagumbaran. So sa dili pa matapos ang atong programa karon no, amo sang i-announce ang mga holidays kasagara kay gapanawag yun sa opisina kung unsa ang mga holidays para karong Agosto. So karong August 9 gi-declare na ni President Pinoy ang ato ang holiday para sa end sa Ramadan or Eid al-Fitr. O karong August 21 usab Wednesday naputay holiday ana special non-working holiday para sa Ninoy Aquino Day. Naapod tay holiday, daghan kaayo tong holiday no sa August. Sa karong August 26 para sa National Heroes Day. O sa Cagayan de Oro, gideclare na pod nga holiday para sa celebration nato sa City Fiesta karong August 28. So no sa ato ang mga trabahante sa gobyerno, apil na pod sa private, katong ga-inquire kung unsa ang mga holidays nato karong August, mao kato ang August 9. 21, 26, o 28 sa Cagayan de Oro. Sa Cagayan de Oro lang ang 28. So, sa dili pa nato pa mapamati karon ang ato ang director sa Philippine Information Agency. Ato sa paminawon ang isa ka report. Gikan sa ato ang kauban sa Philippine Information Agency, si Sir Wilmer Carabanes. May hapon, sir. Salamat, Tres. Mayang hapon sa mga suki sa Danilao. Maasalyaon kita magkauno di bulan sa ibang ibang ato na usap sa udo ng Ninoy Aquino Day inig-inig sa mga usap at mesa na doon ito ito sa doon. Kapta ang gusto ba ito ay sa regular holiday ito pagkaulog sa National Day. Hindi nato kalinta na gusto ba ito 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 sa pagiging natutasa na ito at doon ito sa dagdayan sa dayan doon. Alam sa programang kambusin na nagsisipayan hindi itong karabali. Daghang salamat, Sir Paul, sa imong balita. So, mao kadto no ang elaboration kibali sa ato ang mga holidays sa kuan kaabulan sa Agosto gikan kay Sir Wilmer Carabanes. O karon madungog nato ang isa ka mensahe dala na usab sa closing statement gikan sa ato ang Regional Director sa Philippine Information Agency, si Ma'am Thelma Oliver. Mang hapon, nag-usab sa atong mga taga-paminaw. So, sa umaabot na mga Biyernes, actually three Fridays lang siya, no? Kasi ang last Friday ay tungkol naman sa art, no? So, may untao, padayon mo magpaminaw sa amo kay daghan gayud kamong mahibal-an ng mga maayong balita nga makatabang gayud sa ato. So, again, good afternoon at we hope to hear you, to see you again, no, sa coming Fridays. O para sa iyahang closing statement, ani asid PBS Director Sir Tito Cruz. I would rather not close. Yes, sir. I would rather say that let's keep this open and open lines of communication with the people, no. Importante na makarating ang mga balita at mga development programs sa katauhan, no. I just like to inform also the people nga dili mo lugi ug mamati mo sa radyo ng bayan everywhere. In fact, in Metro Manila alone, the good news is dili ko ga pamakak. No effort, no merchandising, no marketing. There are 27 AM stations in Metro Manila and Radyo ng Bayan Metro Manila happens to be number 7. So in other words, we have listeners. What I'm trying to say is that maraming tao sa Pilipinas ang gustong marinig ang good news. They're sick and tired of what's happening around them na masama. Gusto naman nila makahinga naman sila, makahinga ng maluwag, that they would want to hear and feel for themselves that a lot of good things are happening in this country, especially with this administration. Yun lang po, as I've said earlier, I don't want to close the show.
I want it to be open all the time. In fact, sabi ko kay Director Telma kanina na I will, when I go back to Manila, I will require even Manila Station to report to Lambo every time you have a program para marinig naman ng madungog pod sa mga taga-Cagayan ug Tibuok Region 10 kung unsa po'y balita sa Manila. So, bale, top down. So, from the top down, so down top. So, ganun ang ating mandato. We wanna listen to what's happening down in the south. And at the same time, we also wanna listen. Yung mga taga-south naman wants to hear what's happening in the north. So, yun lang. And maraming salamat. And more power to Lambo. Mat, mao ka to ang PBS director, si Sir Tito Cruz. Og sa ato mga listeners, ang Lambo Jess, gikan kini siya sa pamulong sa Bisaya nga Lambo means development or kalambuan. So mao kini ang ato ang giat kanang atong giattain no nga kailangan mabalita nato sa tibuok amihanang Mindanao kung unsa ang mga balita o kalambuan sa amihanang Mindanao. Og dirhi natapos ang unang edisyon sa Lambo Jess. Hinaot paunta nga ubanan ninyo kami sa sunod Biyernes karon ng August 9. Dako ang atong og kani siya madungog ninyo alas 4 hangtod na alas 5 sa hapon dirhi sa DXIM Radyo ng Bayan. Og dako kaayo ang atong pasalamat sa Philippine Broadcasting Service Director si Sir Tito Cruz sa pag-uban kanato karong adlawa. Labi na usab sa DXIM Radyo ng Bayan Cagayan de Oro, pinaagi sa station manager Mercedes Ditas Gualberto, uguban usab nato ang station manager sa DXRG Radyo ng Bayan Hingoog City, og nagpasalamat usab kita nga gitagaan kita og higayon nga makauban ni ining programa ni Philippine Information Agency Secretary Sunny Coloma, uban ni Director General Jose Mari Okeniana, og ang ato ang tinahod nga Regional Director sa Philippine Information Agency 10, Thelma Oliver. Sa ngalan sa mga higala og kauban nato sa Philippine Information Agency 10, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Retchie Paculba. Maayong hapon og daghang salamat.